Kanyang laki din! Pumanaw kan, Punsyo. Ha? Amang sapsapulan na kan ti asawam. Di ka di madanagan. Di naksapulan na jay. Gapot at muna. Kat napanak iji bangkag. Madanagan akman. Amangan nga minukalaat nga umay. Danag mo na aya. Saan nga umay dahi jay kung naktumait? Promise mo Ay nawun ka day. Anya laki din aya. Halala, umay kan mayang. Ay nakailiw ka una yun. Narabyan ka mat, lakay. Ay, ungan pa kahit. Ado nga minti naramid ko iji bangkag kahit. Kasta aya, apay, nagmula kan iti parya ako ng mga imulam. Ay, saan pa'y bakit? Madama pa'y lagab-gab yun na iji pagmulaak. Kasta ka di, kat alaa, aginana ka, tamangan kamutan. Imuna kamin anangan kadagiti ubeng. Ay, agyaman ako na bakit ah. Ay na, mga anak ko, tanay. Ay, sus, mabisinak nga agpaisaw. Aray, pudno ka di tinadamag ka. Ha? Anya day ta pare? Sarsarong karam ka no ni Mayang iji balay na. Ha? Ay, asino mo tinakaibaga iti day taken ka? Ay, nangag ko lang madabaray. Si Kaki di mat. Anya? Adda ka doon nakakita keng karimwar ka ititinga ti rabi iji balay na. Ay. Sana puno day ta pare ha? Ang mga nusa na siya tinakita da. Oo, si kakano mo pare. Ha? Kat nupod numan. Ay, ibagbaga king ka pare. Sarda nga mo, day tang araramidan. Narigatayin ko naktumay. Hunaklakit day, no asino jay limabas idirabi at tataulan dagiti asaw. Ni punsyo mo gayam. Kanayon nga roda marabyan day dya apon siya. Kanayon na kano nga irason kini bakit na nga ije bangkag ti paggap-gapuan na nga uresan mat. Ha? Anyat kayat mo asawagin. Ha? Ada sa balay apapapanan ti salbag. Ha? Adon tinakakita ken kwa na arimwari di balay ni Mayang iti tengat rabi eh. Anya? Kanayon na kano nga ibaga kini bakit na amapan agsibog iti mula na. Tagayam sa balay iti nasibsibugan. Awanan bain. Anya? Ay una yun na punsyo day ta. Kasano ko mga agsibog iti mula na kat pa nagtutudumal. Ayan niya laki dain. Ang mga no nakita yun nilakay ko nana. Ha? Nilakay mo? Una na. Saan ngamin anagawid iti rabi eh? Madanagan akmat. Kat amagan ba't no naturog ijay bangkag yaw. Imbaon ko ngamin jay inaunami itay ijay bangkag. Ngamawan ka no mat ijay. Anya. No sa di no man ngatan tinapnapanan na. Napanmanan nakiinom ti salbag alalaki. Sigurado ang napanmanan ijay ayan ni Mayang dayjay. Ada ka di bagbagayo nana? Ha? Ay, kwa. Ay, awan, Ileng. Awan. Tikunak. Mapan ka ag saludsog di ta karuba. Bareng adda nakakita kun kwa na. Tata, ang mga no nakita yun nila kay ko. Apay saan na nagawid ni Punsyaw? Saan nga ron, tata? Jakman amuno sa dino man ang tinagturugan na idirabi eh. Anya? Madanagan lang amin. Tawan ka numit ijay bangkag na. Kuna ti anak ko. Ay, jak kaya tagsaw. Amang ano siya ti madaksan. Bayak latan sa bali at tao. Ti makaibagakin ko ana. Adda ka di bagbagayo, tata? Ay awan. Ay si Kaki di mat ilang. Ay kunak, urayim nila kay mau. Taagawid tao.
Pare Ponsyong, Pare, itay pa'y bigat asap sa pulan na kanibagit mo ah. ay, kastaya. Wan pare, Ay, imbaon na pa'y kano ti anak yaw, iyay bangkag mo. Ngam awan ka kano iyay. imbagak kada ko, day di kalma na mapanak agsibog itimulak iti bangkag. Ay, anya laki din aya. Mangrab-rabak kan samot pare. Agsibog nga ibagbagam, kit panagtutudo may. Ay, ikwa. Ay, sikaki di mo. Uray, nagtudaw. Saan nga umdas day jay? Asibog timula? Di ko namgid ay, sa bali man na, hindi napan mo nagsibugan pare. Anya? Maamuan to lang ni bakit mo dahi tangararamida, ay, jak lamon pare. Nasaya at magtanagawid kan Punsyaw. Ah, Sa dino tinapan mo nakiinuman idirabi eh. nakiinuman nga ibagbagam mo. Bakit? Sa anak-anapan nakiinom. Anya saan? Sa dino nga ro tinapanam. Awan ka kanumot ijay bangkag mo kung nati anak na. Anya? Ay, kwa, naturo ka kay bangkag. Nasa pakla bimbangon tanagsibuga. Tumpaan kan sakit day. Sibog nga ibagbagam. Apay, kurang aya dyan napig sa atudo asibog timula. Ay, kat kurang nga bakit? Sikaki di mo. Ha? Gapula ang ta sa anak ang makapan ijay bangkag, tagaw awirak lang dito'y balay. Kastakit din tirason mo. Ay, na bakit adakla iji bangkag? Awang pagdanagam. Anya laki din aya. Naimbag man ta saan anak adlaw kan ka ti asawam, honey? Ay, kwa. Ay, saan na makadlaw da jay? Awan tirong mga pagdanagam. Naku namat ngamin, nga inrason mo nga agsibog ka. Siyempre, mas daaw mat matutudo matan. Mala, di ka madanagan. Tainton sumarunong umayak dito eh. Saan ton asibog ti irason ko? Ha? Anya nga ti irason mo no bilang laang. Sakti makamo. Naglawat ti bakrang apangalan iti rason. Nyalaki day. Ti kasayaatan nga aramidam, paliiwom ti asawam, Elaine. Ha? Adda nga main ti madamdamag kukag. Anya day tanana? Adaw ti makammo iti dayta. Iso na lang, tayak kayat asyak ti mangidanon ken ka. Ha? Anyat kayat yung asawan nana? Basta ti kunak, paliiwom ni Punsyaw. Padasem asuruten no sa di numan ti ibaga na apapanan na. Anya? No ko na amapan ijay bangkag. Surutem, tapno maamwam no pudno nga ijay ti pagturturungan na. Nagturid nga ron tayo dyan, Punsyaw. Uwin nga rod tata. Agaramid lang nga rodin iti kalokwan. Dito'y pailang nga sidag may. Bayam. Tama, amuan ni bakit tata. Kita mantilay na. Naimbag kumamay no pilyan na ti babae. Ngam saan may? Taday jay pailang amayang ampiang may. Manyalaki din. Kasla di mo mamaw da dyan, Punsyaw. Uray nagalas. Uray natataangan ng isaw. Basta nakakita iti about. Sige. Sa bagay kasya talaga ti ugali dagiti babae raw, tata. Kawain. Iso pinatulan na ni Mayang. Rabiin, ngam imot mo day tabunang mo, kanday tanapig sa asilaw mo. Ha? Di mo kunaan amapan ka manen agsibog iti mulam, idinto ta nagpig sa titudo itay. Sana ka mapanagsibog bakit? Kay papanam nga raw. Kino pa nagtutukak ita? Inakagsilaw iti tukak. Anya? Amo ka kaya't mo tagsida iti tukak kat bakit? Inakagsilaw ita. Siguradum laang amapan ka agsilaw Ha? Maamwak laang asabali ti papapanam. Anyalaki din na yan bakit? Agunget ka man ako na akon.
Lakit din no saan ka nga umay itapon siyo. Ay, namabalin ka di mo't asaan. No imbagak nga umayak. Umayak! Ay, nakailiw ka unayan. Iswa nagaramidak itiwagas. Tapno makaumayak la dito balay mau. Kat, anya nga itiin rason mo kini bakit mo adiskumpliyado. Amangan kiti mat, no imbagam amapan ka manen agsibog iti mulam. Kat nagpigsa ti todo itay. Sana kastatin rason ko. Imbagak amapanak agsilaw iti tukak. Anya? Amok ngamin amamati day jay. No iso ti rason ko. Ala, sana day tati pagsaritaan ta. Ay na, umay kakid din mayang. Nana. Oh, Elaine. Awit mo day ta anak mo, kat bigbigat. Naglami ispay mo. Amangan no nakita yun ni asawak, Nana. Ha? Apay, saan man ang anagawid ni Punsyo? Saan nga rod, Nana? Diyak amo no sa dino man ang tinapanan na. Anya, ay una yan. Ay mahay bladak man iti day dya lalaki. Makapadanag mat nga no saan nga gawid. Apay, di na kadimbaga no sa dino ti papanan na. Nakuna na kanyak idirabi mapan ka no agsilaw itito ka. Ngam na ibigatan, ngam awan pay lang ti salbag alalaki. Dayta ti bagbagaken ka. Paliiwom ti asawam. Ang mga nusabali tinapan na sinilawan. Ay, una yan ni Punsyaw. Yak nga rod ang mutatan no sa dino ti papanan na. Jak lamaw ti sarita iti asawam. Agasam dagita rason na. Agsibaw, kaskada agsilaw. Nyalaki din. Wan nga rod tata. Lukluk po naksakit din. Ay, kaya paliiwom Tapnusan ka ngagpampanunaw, nuluklukwen na ka. Hay, surutan maminsan, tapno maamwam. Ha? Amangan no sa bali mo, tinasilsilawan. Anya? Unalakid din, no iti labalay may timayan ni Elaine. May gayam dito balayaw. Katwan, nasapsapa nga may ditaw. Sapsapulan na gay babaero nga asawa na. Ay, una yan daya. Di la mabutang nga agar-aramid iti saan anasaya at dayjay Aponsyo. Agasam man, no ide kat sibaw tiras rason na. Ita, agsilaw ka no iti tukak ti pakada na kinibakit na. Kasaritak tuman ni Ponsyo. Ha? Kasi ni bakit namang sapsapul kang kuwana. No sa dinaw ti papapanan na. Agrein kan, honey. Aldawan. Kunam idirabi nga agawid ka matlaang. Ngam saan mat? Nga pweso. Aldawan na. Ay na. Naimasak tinaturog. Sigurado asap sa pulan na kati asawam. Tanag mo na ya. Ay, agi paburak ka giti danong tagkapita pa. Sakbay nga gawid ak. O sige, mabiit lang ha? Agi sagana ak nga rod iti kape, kan pamigat tamot laangan. Yaman ak unay, lalams. Kastagayam tin rason naging ka. Patsyamay nila kayo mo, ababay raw. Ha? Itamot lang, kadwaeng ka, amapan ijibalay ni Mayang. Ha? Apay nga iyay ayan ni Mayang. Masigurado nga da ijay ni Pari Ponsyo. Nimbaga naking ka, amapan nagsilaw itito ka. Hay na, sa bali tinapan na sinilawan da jay. Anya? Kin Maysa, no ti pakada na idiking ka, kit mapan agsibog iti mula, sa balay ti mapan na sibsibugan ti salbag. Anya? Alaman nga rod pare.
kadwa anak amapan ijay ayan ni Mayang. Mala, mapantang aro din maray. Awanan kay tibain punsyo! Nay. Babaero ka lang arudan! Ulbud ka pa'y! Bakit? Saan kumamata kasta? Anya! Kaya't mo asawan? Awatek latan ti kastang aramidam! Bakit? Pakawanin na kuma. Kunam, mapan ka agsibog! Ngam sa balimot gayam ti umay mo sibugan! Ay, anay. Ayan day jay a babae, ah! Ay, awanin na. Timakasain. Nagdajili ko, maray. Takrut mo't lagayam! Day jay ti kayat mo a klase ti babae? Garampingat! Ay, huston bakit? Gawin tanta, pagsaritaan tayo di balay tayo. Ay saan? Agnaed ka dito yan. Uray siyak pa yan ti mangyag kadag iti kawus mo. Iti kasta, agsibsibog ka nagsilsilaw kalatan. Anya? Ay mahay bladak man kan ka. Tilaad da ngay rasrason mo. Maka-score ka lang iti babaem. Awanan kay ti baeng. Ay, Ha? anay. Saanan apunsyo tinagan mo ita. Ha? Ay, Silaw kan sibog tinagan mo. ha? Bueno papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan, dito'y drama tayo, Anya Laki din. Insurat ni Donabel, isagsagot ka na kayo, ti Danmar's YouTube channel. Agyaman kami, itingkay, parang tarabay.